muli mga kabingka, ito po si DJ Barge Barrio. Hello mga kabingka, nanata karon ri sa Sitio Awa. Ngano kay gitawag ni Sitio Awa, no? Ako pa inyong kaputi-puti mao nana. Okay? Kinoy, isod kayo na magud mga history gud diri sa may barangay Katalungan din, no. Mao ni atong sa karon mga kabingka, part 3 na ni sa atong vlogging karon mga kabingka. So halos pansin niyo halos na nalibot na nako ang kuan diri sa may Katalunan Grande, pero kung dili man ako matuyok gid ni ang Katalunan Grande, so at least nalibot yun ako diri sa may Katalunan Grande. Mga kabingka, no, padulong na takaron dito sa may Mountain View, sa may dire gapon sa may Katalunan Grande sa Sitio Awa, no. Malamang Sitio Awa kay awa man atong kuan karon. Okay, so halos dire mapansin yung mga kabingka, no, ang kuan mo dire ang kalsada gid dire halos ni 4 lanes na. Uban dire na bayran naman siguro ni sa atong gobyerno para mo mahimo ni 4 lanes. Kung madamage ang mga panimanay, so mga property, so mabayran juga sa gobyerno. Alos wa pa na human. Mga kabingka, no, nanata karon diri sa may Mountain View, no, sa kay may Katalunan Grande. So halos karon mga kabingka nalibog na kay diri kay nilapad naman ni maayo na ilang kalsada diri kauna kay halos gamay ra man yung dalan karon gipadako na gid sa atong gobyerno. So kuya nagikayo ning lugar. Inyo mga kabingka, no, dagandag mga kaportasan rin dapit, no, sa may Mountain View. Bapo kay may mga kalubinan. Akong background rin na asa tong dapit ang baka rin. Ako'y nakita rin ng baka ba asa tura. So mo ng baka din mga kabingka, no, halos wa na sagbot ni kaon lang gyapon di pilok gid ba. Bilid jud gyapon sa baka, bin ako ang tao lang yung nana naman ko day mga kuanday, naman ko day mga baka ang nana klase, no. Dere yo alas wa na makaon diri mga kabingka. Okay mga kabingka, no, nanata karon diri sa may Bagong Pag-asa, no. Kuyaw kayo ilang lugar rin mga kabingka bisag dili umanang pista, no, naaga po yung mga bantings gapon diri mga kabingka. Nga gid ang mga Pilipino ba bisag nang manaog pista naaga po ng mga ginatawag og mga batiritas. So dugay kayo makumanalos isa ka tuig. Mga kabingka, no, pagawa sa takaron diri sa may Mountain View, no, sa may Bagong Pag-asa pod. So mosuroy pa ta diri mangita pa ta karon mga kung asa dapit atong makuha pa sa tong vlogging, no, mga lokasyon diri sa may Katalunan Grande sa may Awa. Mga kabingka, no, padulong ka karon dito sa may kuan Sitio Ubat, no? Sitio Ubat na punta dire gapon sa may Katalunan Grande. So magian na nato ang San Gabriel ani kay di mo ta pwede dito kasulod. Kasi yung bakuha dito sa security guard, no, tama gid ang gikuha sa security guard, dili gid basta-basta makasulod. Nga na gid akong ganahan sa mga security guard, wapo ba nga di basta-basta makasulod kanang basta dili basta-basta makasulod mga tao nga wala importante nga mga
Kasi nakuha ano yung mga lugar diri mga kabingka. Grabe gyud diri ka improvement no. Nanay mga namaligya diri mga bakwahan, nanay mga namaligya og mga bike. Sa una wala man ni diri nanay diri. Grabe gyud ang improvement ring lugar ba. Sinsado na gyud diri napita. Mga kabingka no, nanata karon re padulong sa may sitio Turil no. Kung naay Turil sa Davao nga katong ginatawag daw nilag dako, pero dire naapoy ginatawag og gamay nga Turil. Pero dire lang na inyo makitaan no, masaksihan dire dapita sa unsa man kaw ang maunay na bulol-bulol lamang ko ane. No dire inyo masaksihan dire tama exactly ana day no. Dire inyo masaksihan ma-witness o unsa pa charmos diri sa may kapalunan gande iza. Karon mga kabingka no, nagian na ginato karon ang ilang basketballan wala to nakuhaan kay kung saan na akong Andre no. Basta padulong ta karon sa may katong ginatawag bitaw resort dati katong Montipris no. Diri ka sa may Sitio Turil sa may Katalunan Grande no. Grabe gyud yung lugaran ni ba. So nihibulong na jud ning lugaran ni ngano kang gitawag ni sa Turil pero na lang di sitio pero di man gud siya kapriya dito sa Turil. So basta karon mga kabingka no, padulong ta karon dito sa may Saavedra no. Dire halos moagi ang mga sakyanan sa Pangi kung maguba ang ilang tulay dito dapita mga kabingka. Ambot lang gagaron mga kabingka kay sige ra mo nagkaguba ng tulay diya sa may Pangi. Okay, dire na moagi ang kuan mga sakyanan. So ang kuan kaning Sitio Turil mga kabingka is kuan mga kabingka kanang sa tawag na kanang duha ang ilang fiesta dire. Pero bulan lang ang pagitan na ni basta mga 24 November man ni siya o April. So mao na gyud mga kabingka pero nahibunggo do ambot suko ba ni entrada ni diri mga kabingka na ay mga usa diri mga kabingka ba di ba basta mga kuan sa suko na man gyud mga ingna ni mga kabingka kita niyo diri mga kabingka di ba kay mga kabingka. Masi nana gyud ang kuan dili din na suko day kuan pasig sok. Gagian rin mga kabingka no, grabe pang batsig pero putol dito lang kutob ang saminto sa may unahan giampo lang mo din sa mga tao kano sa daw ni masumpay daw diri ang ano diri sa tawag ni kanang kalsada nga putol diri para wala na ipatsi-patsi mga kabingka ba para tuloy-tuloy ang bigaya sa mga kalsada. Pero ang mapansin na nato diri mga kabingka kung matasada na ni diri make sure ni mga kabingka ba mag-drag race man gani mga abal-abal gani diri ganun wala pa na siminto sa palindas. Diri mga kabingka no, nasiminto na gyud kita yung palibot ako mga kabingka pero naibulong lang jud ko dito mga kabingka unta no, mas ginto na gyud ring dapita. So padulong nakakaroon sa may kuan sa tawag ni Saavedra so Pangi. So murag nitukar naman ni akong kuan na kabingka diri lang siguro kukutob magkuan na ni mga kabingka no tukar ang kita kan tuho diri kabingka mo ginatawag senior citizen. Senior citizen sabi yun mga kabingka ba.
mga kabingka no, natakaroon diri sa may Santo Niño, sa may Catalunan Grande. Tani nyo mga kabingka no, halos diri mga lugar diri sa may Catalunan Grande, mga sitio no, mga sitio. Hanggang sa muli mga kabingka, ito po si DJ March Barrios.